For today's video mga idol, adlaw ding Domingo ni diri mi roy mi nag-ride mi diri sa Kimarayag, North Cotabato. Amo ning gidulhog ning karsadaha mga idol. Kung kinsa tong nakaagi diri, nindot jud kay nig mga view. Kay tiliwala gini diri sa lalom sa bukid. Ang atbang ani mga idol mo ginatawag nila og akir-akir. So sa mintado ni tanan diri mi niagi. Kuan mi wara mi diri mga idol, tulo. So nag-ride mi kay among gisusig yun yung agianan diri bago unsa jud kanindot. Nindot jud kay tinuod ang view diri dapita. Oy, makita mo na ninyo. Naay bukid dito sa atbang mo na ginatawag og kanangkaan. So panapaubos na siya, naa na siya karsada diretso gawas na ito padulong og bagir. So diri jud ni ngagi amo jud na siyang gituyo kay para makita gyud ang unsa kanindot diri nga agianan. Kung wala pa mo nakaagi diri, so adtuan ninyo diri kay murag relaxing jud kay kusog hangin diri nya nindot niya. Wala po say masalubong mi nga mga sakinan kay kuan man guni siya kining tawag aning dito sa pikas ang agianan nga daghan kayong mga motor gyapon imong masalubong diri. Murag one way ra ni siya. Perti yung ninduta diri mo makita nga dulhugon kay ni siya diri mga idol. Pero sa mintado ni siya. Paubos na mi ani. Nagsuroy-suroy lagi mi ani. Kay adlaw man Domingo. Diri na kining gauna ako kasulod ni Sparingjo. Pero nga kamera kini Sparing Edgar. Tanawa. Ayaw sa ninyo gi-scroll ning video ha mga idol. Humana sa ninyo tan-aw kay para makakita jud mo unsa kanindot sa view diri dapita. Makita man na ninyo mga umana dias babaw, maisan, pulugsanan pa na siya. Pero diri nagbahada na mi diri. Tanawa ra gud ninyo ang karsada. Kinis pa rin jo. Wala na siya sakay. Ako karga na ko akong asawa. Tanawa. Nindot kayo. Makita mo na ninyo ang bukid Muna ginatawag og nangkaan akir-akir. Ginadayo na dihan dapita mga idol sa mga tao. Kay kusog kay hangin diha. Nindot kay relax jud ka diha dapita. Tanawa. Bahada na mi diri. So wala kay makita diri nga mga balay. Kay kining karsadahan magud mga idol murag ginatawag ni siya og kining private ni nga karsada diri mga idol. Wala kayo mga sakinan diri mangagi. So paubos mi diri. Ang moagi man gud diri gusto lang silang makakita sa view ug usa ka nindot kay makita gyud bugnaw kay diri nga lugar mga idol. Nakita ninyo na bukid ng atbang ana. Paliko na mi diri. Padulhog na pagkanindota. So kamong wala ka agi diri nga makakita aning video ha. Testing lang ninyo og suroy. Di ba makaingon jud mo yung sarili. Nindot man ni diring dapita day Makawala man jud ni skala ay yung makaadto ta diring dapita. Adto mo diri, dala lang po mag merienda, tubig. Kay abot na sa ubos, ipakita na ko sa inyo ha. Na naa di ay sapa diha dapita na tubig mamahuway mi karon pag abot na mo diha mamahuway mi. Tanawa. Diha na may mga idol. Tanawa katulutudlo na ko nga diring dapita pati yung nindota. Tanawa ra gud Okay, sa nakapanood ng video ha. Thank you for watching.